Dayon kita sa ato ang serye nga naguluhan og ang plano sa Dios sa iyang katawhan. Taas-taas na gyud ikapito na ni nato ron, no? Ug kinsa man tong mga nakatambong, siguro nasunod nila ang unsay dagan sa ato ang serye sa atong mga wali kay kining tanan mahitungod kini sa atong pagkinabuhi diha ni Kristo. Pinaagi sa ato ang pagkamaalamon, no? Ang una, naguluhan kini og importante ang atong pagkatao, atong identity. Importante ang ato ang pagkatao diin mao'y maghatag og ilhanan nga buhi ang atong Dios. Nga anaa kay Kristo sa imong kinabuhi, mao na imong identity, kinahanglan ang imong pagkatao, identity nimo naa ni Kristo. So ang ikaduha na nagisgot usab kita nga mahinungdanon ang mahitungod sa iglesia. Importante kayo ni ang mahitungod sa iglesia. Dili man kining building ang iglesia, kita ang iglesia aron kita mahimo kitang panalangin sa uban nga mga kaigsuonan nga ato usab nga mga nailhan nga wala pay Kristo silang kinabuhi. Nga ato mga binahalas kinabuhi nga wala pa makaila. Kinahanglan pa og pagsangyaw, mao nang importante kayo gyud ang iglesia nga magkahiusa aron pagpalapad sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. So mao ni mga igsuon kun atong tan-aw ni ang ikatulong atong gihimo, mao ni ang tropiyo sa grasya sa Dios. Diin nagisgot kita og tropiyo, mao ni ang iyang iglesia. Kamo, kitang mga katawhan, mao ang tropiyo sa Dios tungod kay kita ang gigamit sa Dios aron pagpalapad sa iyang gingharian dinhi sa kalibutan sa pagsangyaw sa iyang pulong. Kita ang champion mga igsuon. So ang ikaupat na nung gisgutan mao ang labaw nga gikinahanglan. Unsa man gyud ang labaw natong gikinahanglan? Usa lamang ang tubag ni ana mga igsuon. Mao ni atong ikaupat nga wali sa atong serye, no? Ang labaw natong gikinahanglan way lain kundi si Ginoong Hesukristo lamang. Tungod kay ang tanan ana-ana kaniya. Kung walay Dios atong kinabuhi, wala si Kristo sa atong kinabuhi, wala gyud tay paglaom. So mao ni nga kinahanglan gyud nga magkahiusa kita. Nining kausa, nining ato ang mga bulaton, nining atong pagsimba, mao ning ikalima nini, kinahanglan atong hatagan og prioridad ang atong panaghiusa. Kay importante kayo, magunsa man ang iglesia kung nagkatibulaag, adunay mga walay maayo nga kabubuton sa usag-usab sa ang kabubuton sa Ginoo, ang gusto sa Ginoo, ang desire siyang kasing-kasing nga iyang iglesia magkahiusa. So mao na ang ikalima, ikauno mo ni ang pagsalikway sa kapaitan o paghatag og kapasayloan. Dili nato kalikayan mga igsuon nga pinaagi sa ato ang panagtigom, pinaagi sa ato ang panaggatapok ug sa pagsimba nato sa atong buhi nga Dios, dili ta pareha og kinaiya, dili ta pareha og sitwasyon, dili ta pareha og kahimtang, mao na nga dili ginato kalikayan nga aduna gyud panagbingkil. Anaa gyud ang panag-away, anaa gyud ang panagdili magkasinabtanay. So mao ni nga ang katong ikaunom natong gisgutan mao na unduna man ta ana nga mga kinaiya, kayugot, kalagot, kasuko, kapungot o unsa pa na dinha nga diin mo'y magalaglag kanato ngadto sa kadautan, ato kanang ipangayuan og pasaylo sa Dios mga igsuon. Mao na nga atong wali ni atong miagi isalikway, mao ni tambag ni Pablo kanato, Apostol Pablo, nga kung aduna ka man ni ana pangayuig pasaylo sa Dios ug isalikway kana ug ang imong pagabuhaton hatagi og kapasayloan ang mga tawo nga nakasala kanimo ug nagpasipala kanimo. So gikan sa kapaitan hatagi og kapasayloan. So aniya kita sa ikapito nga bahin sa atong serye, no? Ang uluhan ini mga igsuon, himoa nga mahinungdanon ang imong kinabuhi. So himoa nga mahinungdanon ang imong kinabuhi. Nya akong gihangyo mga igsuon manindog ta. Ato ning gikutlo ang maong sitas gikan sa Efeso, sa basahon sa Efeso kapitulo 5 15 ngadto sa 17. Ug akong gihangyo ang tanan tulo ra man ni ka bersikulo mga igsoon ato ning dunganon pagbasa kay kining maong mga bersikulo adunay mga pagtulun-an. Ang iyang lintunganay nini mao'y nagtudlo kanato sa atong pagkinabuhi pagpadayon diha nga mahimong maalamon diha sa Dios. So atong basahon mga igsoon, busa pagbantay kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi, dili ingon nga walay kaalam, kundi ingon nga mga maalamon. Magpahimulos sa panahon kay ang mga adlaw karon daotan na. Busa ayaw kamo pagpakabuang,
kundili sabtan ninyo, hinuon ninyo, kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat Ginoo sa imuhang gibuhat sa among kinabuhi. Apan labaw sa tanan, salamat Ginoo sa imong pagka-Dios. Salamat sa imuhang gamhanan. Salamat sa imong paggiya kanamo Ginoo. Lord, nasayod kami Ginoo nga ikaw ang tag-iya sa tanan, busa nining higayuna among gisurrender ang among kinabuhi. Ang tanan kanamo among hatag kanimo Ginoo, among ipahanay diha sa imuhang gamhanang mga kamot aron ang among pagabuhaton nga pagsimba ug pagdaig kanimo ug pagtuon sa imong pulong. Ikaw Ginoo Lord God ang magdumala niini sa among kinabuhi. Nagampo kami Ginoo sa imong balang espiritu nga magpanglihok sa among taliwala, maghatag kanamo og kaalam, muhikap sa among tagsa-tagsa kakasing-kasing aron kami mahimo Ginoo Dios nga magbalantay Ginoo Lord God sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi nga dili kami mahitumpawak sa bungaw sa kalautan. Ug salamat ining higayon nga imong gihatag kanamo Lord. Tultuli lamang kami Ginoo, tudloi kami sa among pagabuhaton. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Magnindog malingkod ta. Apil nung manindog, magna pamilyar na. Sige na. Okay. So, ang title nining ato ang atong wali karon mao ni ang uluhan ini himua nga mahinungdanon. So importante kay sa wali, sa title pa lang daan sa atong wali, himua nga mahinungdanon ang imong kinabuhi. So unsaon man. So aduna tay mga punto ana nga ato ang pagatukion karon mga igsoon, aduna kitay tulo ka dagkong punto nga atong pagatun-an ining maong mga sitas. Ang una, aron mahimong mahinungdanon ang atong kinabuhi o ang imong kinabuhi, kinahanglan ikaw magmaalamon. Gitawag kita nga magkinabuhi nga maalamon, dili ang walay kaalam. Ang ikaduha, mao nga kinahanglan kita mabinantayon. Gitawag kita nga magkinabuhi sa ingon niini. O ay katulo mao ang pagkamasinabtanon. Kinahanglan nga atong masabtan kung unsa gayud ang kabubuton sa Dios sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. So mao ni ang tulo ka punto nga ato ang pagatun-an ining kahaponon gamit ang maong mga sita sa mga igsoon. So atong tan-awon ang unang punto nga nag-ingon pagmaalamon. Unsa may gipasabot nining pagmaalamon? So aron natong makita, atong basahon pagbalik ang sitas sa bersikulo 15 sa Efeso 5, nag-ingon siya, busa, pagbantay kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi, dili ingon, nga walay kaalam, kundili maalamon. Maalamon. So mauni ang unang punto nato kay gitudlo dinhi sa maong sitas, nga ang mga tao nga walay kaalam, padulong gayud sa kalaglagan. Ang pulong sa Dios nag-ingon, ang mga kulang sa kaalam, padulong gyud sa kalaglagan. Nangalaglag ang mga katawhan tungod kay wala nila tagaigbili ang kaalam nga gihatag sa Dios. Ug atong tanawon sa Salmo 90, 12, bersikulo 12, nag-ingon dinhi, busa tudloi kami sa pag-isip sa among mga adlaw, aron makabaton kami og usa ka kasing-kasing nga maalamon. Dinhi gisulti kini ni David mga igsuon kini iyang giingon nga sa pag-isip sa lain nga pinulungan ni ana pag-ihap. No, giingon dinhi busa tudloy kami sa pag-ihap og pagkahibalo sa among mga adlaw aron kami makabaton, aron makabaton kami og usa ka kasing-kasing nga maalamon. Tinuod na mga igsuon kay kung kita nagpasagad sa ato ang kinabuhi, kung kita wala masayod nga unsa kamubo ang atong kinabuhi ning kalibutan na kita gayod dili gayod magpadayon sa pagpangalagad sa Dios. Kung ikaw dili mahimong maalamon, dili gayod ikaw masayod kung unsa gayod ang kabubuton sa Dios sa inyong kinabuhi. Busa kinahanglan gayod nga atong masayran, atong tan-awon kung kini nagsulti kini nga mag-isip sa atong adlaw hinumdumi nga kini nakalambigit og panahon. Aduna kini katbang, aduna kani apil ang ato ang oras
ang atong adlaw, ang atong panahon, kung giunsa nato pagahin ang atong kinabuhi. Dili importante kung unsa nakataas ang imong kinabuhi sa pagpuyo ning kalibutan na bisag himsog pa ka, apan ang importante nga giunsa nimo pagpuyo dinhi sa kalibutan. Dili unsa kataas. Kay kanang pagkataas atong kinabuhi bonus na gihatag sa Ginoo, kay ang tanan dili pareha og edad nga nangawagtang na gikuha sa Dios. Adunay bata, adunay hamtong, adunay tigulang, adunay mga taas na gani kayog edad nga hantud karon ana apa nagkinabuhi ning kalibutan na. Apan dili na mao ang atong punto. Ang atong punto kung nagiunsa nimo ang imong panahon, ang imong katuigan, ang imong adlaw nga imong gigamit dinhi sa kalibutan. Unsay imong gigamitan. So mao na importante kayo nga kay atong tan-awon gyud nga kinahanglan makabaton kita og kahadlok. Dili kahadlok nga dunay kalisang apan kahadlok sa Dios. Atong kahadlukan nga nahibalo ta nga ang adlaw nato hamubo ra gyud. Every now and then maghuna-huna ta nga kanus-a ka ko kuhaon sa Ginoo. Walay nasayod ni bisan kinsa bisag unsa pa kalantip sa salabutan, bisag unsa pa kabanggiitan sa usa ka tawo, duha lamang kabutang ang wala niya masayri. Inig abot nga kita tawgon sa Dios sa atong kamatayon, dili ginato masayran kun kanus-a, dili sa nato masayran kun unsa nga klase. Kanus-a og unsa, mao na ang Dios ra nahibaw. Busa atong tan-awon atong mga adlaw, dili nato kining mao mensahe mga igsoon, gipasabot kini nga humubo atong adlaw, dili nato usikan sa mga butang nga walay hinungdan. Ato kining gamiton diha sa pagpangalagad sa Dios, atong gamiton diha aron mahimaya ang Dios, ug ato kining gamiton sa atong kinabuhi aron kita makasubay sa kabubuton sa Dios. Kung atong tan-awon ang Salmo nagisugot kining pagtudlo sa paghihap sa atong adlaw, mahimong nga aron mahimo kitang maalamon sa ato pa ang paghangyo nato sa Ginoo nga tudluan kita sa paghihap sa atong adlaw, mao ang pagtan-aw sa ato ang limitasyon sa atong kinabuhi. Limitado ang atong panahon dinhi sa kalibutan. Kung mawad-an kita og panglantaw, unaw-naan ninyo kung wala na kay panglantaw, mawad-an usab ikaw og sakto nga mahinungdanon nga direksyon sa imong kinabuhi. Apan kung atong tan-awon ang problema, mahitungod niini mga igsoon, dili lang mahitungod sa pagkawala nato sa pagsubay kung unsa ang ato ang padulngan, kundi ang importante kung unsa ang mahinungdanon alang sa Dios. Ang pagkawala sa pananaw sa kung unsa ang mahinungdanon sa Dios mao nay delikado kaayo. Busa atong tan-awon gyud nga kanunay kitang nagasubay kung unsa man ang mga pagtulunan sa Dios, mao nang ania kita nagpadayon dinhi sa pagpangalagad sa Dios, sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, pag-awhag sa katawhan nga kita magkahiusa aron kita makakat-on kung unsa gayud ang pagtulunan, kung unsa gayud ang gusto sa Dios sa ato ang kinabuhi. Mao na dinhi ato sa makita ang atong paglakaw. Maglakaw kita nga maalamon. Kung ikaw gusto nga maalamon, kinahanglan malambigit kanimo ang panahon. Gipasabot sa Salmo nga adunay kinutuban ang tanan nining kalibutan. Busa gidasig nining maong Salmo, nining maong bersikulo nga kitang tanan dili kay ikaw ra ug ako ra, kitang tanan kinahanglan maglakaw nga maalamon. Maglakaw kita nga maalamon. Nag-ingon si Pablo nga atong gamiton ang adlaw sa mahinungdanon nga mga butang. Gamiton ang adlaw sa mahinungdanon nga butang. Ang atong espirituhanong paglakaw kinahanglan adunay tumong. Kinahanglan adunay tumong o sa samang paagi ato kining mahimo kung kita musunod ug musubay sa kabubuton sa Dios aron dili kita mahitumpawak o musimang ug mahitumpawak sa bungaw sa kalautan. Nag-ingon kini nga tan-awa pag-ayo ug makita nato sa bersikulo kabahin ini. Nag-ingon dinhi nga tan-awa ug atong tan-aw dunay pasabot dinhi nga tan-awa ug maayo. Ang gipasabot ini magsud kinahanglan ta nga dili kita magdanghag. Dili ta pataka sa atong kinabuhi, dili kita magpatuyang sa atong kinabuhi, dili kita magdanghag sa atong paglakaw diha ni Kristo. Ato gayong bantayan ang atong mga lakang kay tungod ang kaaway ana ara gyud sa palibot. Daghan ang mga litag nga gihimo sa kaaway diha sa atong agianan. Busa gidasig kita dining maong bersikulo ni Pablo ingon siya nga magtan-awa pag-ayo,
Tanawa ang inyong gilaktan, paglakat kamo nga maalamon. Kay kung dili naton ay buhaton basin mahulog ka sa litag sa kaaway, nga naalang din sa duol sa inyong panimalay o sa ato ang iglesia. Dili kani mao ang pamatasan sa mga Kristohanon nga maglakaw nga dili mabinantayon. Kinahanglan nga kita dili lang maalamon apan kita mabinantayon usab sa ato ang kinabuhi. Busa kung magamping kita sa atong paglakaw, kinahanglan nga subay gayon. Subay gayud sa kabubuton sa Dios ang tanan natong tinguha ug atong isurrender ang atong mga plano. Kay daghan kayo tag-una-unaan, daghan kitag plano sa atong kinabuhi paninumdumi nga ang plano sa Dios mao ra gyud ang matuman. Kung ikaw musukwahi, nasayod ka na sa imuhang padulngan. Mao na kung atong isalig sa Dios ang tanan. Numdumi nga ang tao nga maalamo nasayod ug nakasabot kinsa ang nagdumala sa kalibutan. Nasayod kita mga igsuon nga ang Dios ang tag-iya sa tanan, siya usab ang nagdumala sa atong kinabuhi ug sa kalibutan. Busa unsa man gayud ang kalibutan ug unsa ang padulngan niini, nahibalo na ang Ginoo. Nahibalo na ang Dios nining kalibutan nga atong padulngan. Kung atong tan-awon sa ang mensahe ni sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 7, mao ni makaingon kita mga igsuon nga unsa may kapuslanan higugmaon ako ang kalibutan nga kini dili man mulahutay, dili wala man gyud pagka hangtod sa kahangturan kini magpabilin. Unsay giingon dinha atong basahon? Apan pinaagi sa maora usab nga pulong ang kalangitan ug ang yuta nga niya karon gitagana alang sa kalayo. Gitipigan alang sa adlaw sa paghukom ug sa kalaglagan sa mga taong dili Dios nun. So ato makita dinhi mga igsoon nga bisan pa ang gideklarar dinhi sa maong bersikulo nga kining kalibutan nga atong gipuy-an gitagana sa kalayo, aduna kini kalaglagan tungod kay moabot ang panahon nga bag-ohon ang kalibutan, ang langit ug ang yuta ibag-o sa Dios, o kining kalibutan nga atong gipuy-an pagalaglagon pinaagi sa kalayo. Tungod kay og inyong nahinumduman sa panahon ni Noah, sa pagkahuman sa dakong lunob sa kalibutan, unsay giingon sa Dios nga dili na nako ulaglagon ang mga tao pinaagi sa tubig. Sumao na kalayo na sad. Unsa may atong makita anak karon ang mga panghitabo niini. Wag tuo ang gubat. Di ba? Mao ni hinungdan unya nga mao ni giingon dinhi sa maong pulong nga kining kalibutan gitagana alang sa kalayo tungod nining kagubot nga moabot unya dinhi sa yuta. Apan hinumdumi ninyo mga igsoon nga dili gayud kini magdugay. Ilisan kini og bag-o sa ang kalibutan nato ug ang kalangitan, ilisan og bag-o sa Dios. Kay gitipigan kini alang sa adlaw sa paghukom aron makita, makabaton og kalaglagan ang mga tawo nga wala mo ila sa Dios. Busa kinahanglan nga magkinabuhi nga maalamon, ayaw pagpakawalay alamag. Kay ang pagkawalay alamag magdala ngadto sa kalaglagan ug gitawag kita sa Dios sa kanunay gibalik-balik sa Dios nga pagkamaalamon. Kinahanglan mahibalo kita sa dagan sa atong kinabuhi. Kay bahalo kita kung unsa man ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi ug mahibalo kita kung unsa ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Sa Efeso 5:16 nag-ingon, magpahimulos sa panahon. Kay ang adlaw karon dautan man. Unsa may gipasabot niini? Mao ni diha ang atong ikaduha nga punto nga mao ang pagmabinantayon. Kinahanglan magbinantayon kita tungod kay ang adlaw karon dautan. Dautan na ang mga adlaw karon. Dili na maayo ang atong mga nakita nga tilimad-on tungod sa ako nang giingon nga bisag asa ka na ang gubat dire na dire ang linog dito spikas to ay baha. Bisan asa ang katalagman niabot na sa kalibutan o ginayhinay. Mao na nga kung atong tan-awon giingon dinhi sa Efeso 5:16, kinahanglan atong pahimuslan ang panahon nga ania kanato. Atong pahimuslan ang higayon nga gihatag kanato sa Dios. Kay kining mga adlaw dili na maayo, dautan na. Busa gamita ang inyong oras sa maayong paggamit. Gamita ang inyong adlaw ug ang mga panahon ninyo alang sa kamayaan sa atong buhi nga Dios. Mabinantayon kita tungod kay sa ang takna bililhon.
Magbinantayon kita sa paggamit sa ato ang panahon. Ato kini gamiton sa pagbuhat og maayo tungod kay ang atong panahon karon dili na gyud maayo. So dili katingad-an tungod kay nakita nato og dayag sa atong mga mata ang mga panghitabo. Apan isip mga Kristohanon dili kini bag-o alang kanato. Dili kita mahibulong niini mga igsoon tungod kay gipadayag ni kini sa basahon sa Mateo. Makita nimo didto naa diha ang gubat, tilimad-on, linog, adunay patay, anay gubot, anay bagyo, ug uban pang mga katalagman mudangat dinhi sa yuta. Busa magamping kita o magbantay kita og atong ampingan ang atong kinabuhi. Atong bawion, no? Ang daghang panahon, ang daghang oras nga atong naosik sa atong kinabuhi, ato nang bawion. Pinaagi sa paggamit sa oras o sa panahon nga moabot sa atong kinabuhi. Aduna pa kitay mahimo sa umaabot nga mga takna o panahon o oras sa atong kinabuhi kay wala na gyud tay mahimo sa nilabay na. Ang mga panahon nga atong giusikan, atong bawion sa atong panahon karon. Atong gamiton alang sa pagpangalagad sa Dios. Kay lisod kayo mga igsoon, bawion o ibalik ang mga milabay na apan moabot gayud ang atong mahimo nga magamit sa atong pagkinabuhi diha sa Dios. Ang kinabuhi nga gigugol na ula na dili na gyud na mabalik. Sama sa usa ka tawo nga motaliwa na dili na gyud na siya mobalik. Igo na lang kita magpabilin nga handumon hangtod sa hangtod. Ang mensahe niini nga kita ania pa karon. Ang mga nangawagtang na wala na sila labot din sa kalibutan matod pa sa Ecclesiastes. Wala na sila lugar, wala na sila luna nining kalibutan na. Busa ang mga nahabilin nga buhi, kita mga igsuon atong gamiton ang atong kinabuhi diha gayod kun unsa man ang gusto sa Dios nga mahitabo niini. So sama ra usab kini sa adlaw nga mulabay. Kung kini mulabay na wala na gyud kitay mahimo. Busa ang atong buhaton, atong gamiton ang mga panahon nga umaabot, ang atong gamiton, ang atong oras nga mopadulong kanato ug atong gamiton ang higayon karon. Tungod kay ang kaluwasan dili unya, dili ugma kundi ang kaluwasan nga gihatag sa Dios karon ug karon dayon. Mao na nga dili ta mahimo mga igsuon nga unya-unyaon nato ilabi na gyud kun maghisgot kita og kaluwasan tungod kay gihimo sa Dios, giingnan kita sa Dios nga ulahi na unya ang tanan kun kamo inyong buhaton ug kanus-an moabot ang kaluwasan sa inyong kinabuhi tungod kay klaro kayo og tataw kayo nga ang pulong sa Dios nag-ingon ang kaluwasan karon adlaw. Busa ayuha paghanay ang inyong panahon nga kini mapahimuslan og dili gayud mulabay nga kawang. Ano kun kayo? Daghan kayo tagiusikan nga oras sa atong kinabuhi. Labi na, dili lang ang mga dili Kristohanon. Ang mga Kristohanon aduna usay mga takna, adunay mga oras nga atong giusikan. Daghan kayo ta panalitan. Usa gyud ang cause niini mga igsoon kini atong mga gadget. Dili man sa ingon nga kini hinungdan nga kita makasala, kitay nagdala sa atong kaugalingon way labot ng cellphone. Way labot atong mga gadget. Moingon ka na ulipon ka tungod diana, ikaw ang nagpaulipon, dili na magulipon nimo. Hinuno alang, ang kalibutan nagtudlo kanato nga kita himong busy kayo ta sa atong kinabuhi. Mangutana ka sa usa ka tawo, napo ka tawo, ngayong pangutanon, moingon ka nga unsa may imong gibuhat ron adto ta Bible study, moingon gina labing minus sa napo nay usa, moingon gina nga busy kayo ko. Ug motubag ka og busy sa ato pa. Nakita diha og nang pamatud-an nga wala nimo gamita ang imong oras sa eksakto nga paggamit. Tungod kay ikaw na busy na, imo nang gitagaan og labaw nga bili ang kalibutanon ug imo nang giwala ang angay unta sa imong kinabuhi, ang espirituhanong mga butang. Dili kinahanglan mga igsuon nga ang maayo ato ang pilion. Mupili ta sa maayo apan usahay atong isalikway ang maayo alang sa mga butang nga pinakamaayo. Maayo na siya, okay ra siya, pero doon na imong makita, kinahanglan doon na kay i-prioritize sa imuhang kinabuhi. Kung imo nang mga tanaw nimo maayo na siya, okay ra gyud na siya, apan hinumdumi nga doon na pay labaw pa nga pinakamaayo ni ana ang pagpangalagad sa Dios, mauna ang labaw nga pinakamaayo.
Kung iunsa nimo paggamit ang oras nga milabay o kiunsa usab nimo paghanay ang panahon, mubati ka gyud og pagkakontinto kung imo kining buhaton ang mga oras ang takna sa saktong paggamit. Aduna kay kontinto kung kini imong gigamit alang sa mga buluhaton sa Dios ug alang sa kimayaan sa Dios. Ang Dios hinumdumi mga igsoon nga gusto nga gamiton nato sa maayong paggamit ang oras nga iyang gihatag kanato. Dili na ato ang atong adlaw, dili na ato ang oras, dili na ato ang takna nga molabay kundi iya na sa Dios. Busa atong ampingan, mag-amping kita atong gamiton sa maayong paggamit. Ang oras importante kayo. Mao ni labi nato nga gikinahanglan kining oras. Apan hibaw ba mo, wala nato masayri nga mausab kini ang wala nato ayo ha paggamit. Bililuhon kay nato ang takna moingon ta time is so precious. Pero atong giusikan. Mausab kining butanga nga wa nato ayo gamit atong giusikan. Atong buhaton sa atong panahon inig kining panahon na ato gyung paymuslan tungod kay dautan na ang mga adlaw matud pa sa maong bersikulo. Gamito nato kining adlaw pagahin ini alang sa katuyuan. Una, plano sa Dios. Kaduha ang kabubuton sa Dios. Ug hatagi higayon, labaw pang higayon ang imong isig kaingon kaysa imuhang kaugalingon. Dili importante nga daghan kag nahimo. Ang pangutana mga igsoon, kung unsa kataas ang imong oras, ang imong panahon nga gigahin nimo sa imong isig katawo. Unsa kataas ang imong oras gigahin nimo diha sa Ginoo. Dili kung unsa ang imong kataas sa imong oras sa imong mga accomplishment para sa imong kaugalingon. Mao nay atong bantayan kayo kay kita nagtan-aw na sa atong kaugalingon nga ato ang busgod, atong punon ang tanan kung unsa man ang desire sa atong kasing-kasing apan nalimtan na nato ang desire sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Kung mapuno na sa mga butang ang imong kasing-kasing wala kalibutanon, wala nay luna ang Dios niini. So atong gamiton ang mga butang sa kalibutan ug ang atong panahon sa mga butang nga hinungdanon alang sa kimayaan ni Ginoong Hesus. Sumubalik kita sa mga gadget, mga igsuon, ato mga ginamhibawan. Sa unang panahon, di ba ang atong relasyon sa atong mga anak, mga igsuon, pamilya, kafamilya, no, kafuso. Doon natay close tie, gitawag na to close tie, relationship sa pamilya. Pero subok kayo palandungon nga dili na gyud na mabalik. Doon na siguro yung pamilya nga nag-practice niya na mga igsoon apan akong tanaw tungod sa gadget. Bisan ultimo ang bata nga kulit. Nga magsigduol sa una, ang mga bata nga gagmay sa una nga magsigduol sa mga papa ug mama kay sa tanang higayon kung unsay gusto mangutana kundi mangayo karon dili na. Google. Bata. Wala na sila makinahanglan sa ato ang pagtagad. Wala na sila makinahanglan sa ato ang mga idea. Kay nahibaw na gina sila nga ang atong idea obsolete na. Delayed na kayo ang atong info tungod sa ilahang nahibawan. Mao na usahay mga igsoon, dili man na dautan. Apan atong nakita nga doon na gayoy epekto sa ato ang pagka-komportable sa ato ang pagpuyo. Komportable sa ato ang mga buluhaton o mga galamiton. Doon na kini siya tugbang. Apan dili man ingon ini kadautan, apan giingon ini ang panahon karon dautan na sa atong pahimuslan ang higayon nga nahabilin sa atong kinabuhi sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Kadaghanan nato mulungtad og pipila ka katuigan. Naay kinabuhi nga mubo sa akong giingon. Kung natagan ta sa Dios og 70 ka tuig sa Biblia ug imong basahon nag-ingon nga sa lalaki 70 ka tuig. Sa babae, 80 ka tuig. Pero may gining mulabaw ang babae. No? Sige lang. Anyway, sila may itong mga pinalangga. No? So, labaw gyud ang gitason silang kinabuhi kita, 70 lang. O atong kwintahon, maay kita mo kwinta ni, 70 ka tuig, pilam ni kadlaw. 26,000 or 26,000 days ang atong pagpuyo dinis kalibutan. Minka, hala, taasa man di ay, no? Dugay man di kayo, daghan man di kayong adlaw ang ako ang puy-an ng kalibutan na pag-abot sa limit. Pero dili man sa tanan gilimit sa Ginoo.
Kung musaylo ka sa gihatag sa Biblia, hinumdumi mga igsuon nga bonus na ninyo. Mulapas na gani ang lalaki sa 70 ka tuig, hinumdumi ninyo nga ang sobra niya na gibunos na ninyo sa Ginoo tungod kay adunay gusto nga buhaton ang Dios sa inyong kinabuhi. Ingon man usab sa mga babae. Apan og mingon ka nga wa day labot sa kwinta katong mga bata nga nangamatay sa ako nang giingon ang atong kinabuhi dili nato mahibaw-an. Mabata matigulang kung panahon na nga kuhaon ta sa Ginoo anytime. Finish or unfinished, pass your papers. Wala kay mahimo. Dili, walay restraining order. Walay TRO. Pagtawag sa Ginoo. Duol juga dito. Busa, kining mensahe nga atong nadungog karon mga igsuon, mao ni ang pagpangandam sa atong kinabuhi. Dili ni madana tog ingon nga, Lord, pwede ba discuss ni? Kaya ba buong diskasi? Mga salitang kanto? Ready. Ug nila pa ka lang, Lord, ibalik ni, di ni mao, pwede ba? Hangyo ba? Ano ba? No. Pag-ingon sa Ginoo nga, finish, it's done. Humana. Humana ang atong panahon, busa ang mensahe niini, nga samtang wala panahuman, andama ang atong kinabuhi. Alang sa ikaduhang kinabuhi. Dito sa eternidad. Ug makingon ka 26 kadlaw, daghana di anyway. Taas pa man day kaayo. Okay ra na siya. Pero tanawa ang eternidad. Kumpara sa imong 26,000 kaadlaw sa imong kinabuhi. Wa ra gyud nas abog. Dili na makita mga igsuon kanang imong 26,000 kaadlaw sa pagpuyo dinis kalibutan kumpara nimo ngadto sa eternidad nga atong adtuan. 26,000 nga atong pagpuyo ning kalibutan na dili nga magpuyo nga kita mag-inusara, dili nga magpuyo nga atong paymuslan ang atong mga unsay anaa kanato alang sa atong kaayuhan kaugalingon kun dili 26,000 kaadlaw giandam ug gihatag kanato sa Dios aron andamo nato ang atong kinabuhi alang unya didto sa eternidad. Pila ra kay gayon ang gipangayo sa Dios. Pila ra gyud ang takna nga gipangayo sa Dios. Bisan pamanggani sa ato ang buluhaton sa matag semana. Gihatagan kitag unom ka adlaw. Dunay takna, dunay nalambigit nga panahon. Gitagaan kitag unom ka adlaw sa atong trabaho, gipangayo sa Ginoo usa ka adlaw lamang sa usa ka semana. Nya moingon man ang uban diha nga wa man gud maatol sa wa man gud unsay nga na wala magud mahulog og Domingo ang akong diop, padayon lang ko. Inumdumi mga igsuon nga walay adlaw ang Ginoo. Ang gipangayo sa Ginoo sa atong kinabuhi, usa ka adlaw wala nang magdala og ngalan sa adlaw. Lunes, Martes, Miyerkules ug hangtod sa Domingo, kun unsay panahon nimo nga igahin sa Dios, nangayo siya usa ka adlaw. May gani kay di masukanon dili masuko ang atong Dios. Kaya dali pa masuko ang atong Diyos, maingon lagi siya, ako nang unom, imo nang usa. Unsaon na lang. Sama usab sa paghatag nato sa ato ang mga halad. Ug imong tanahon sa karaang tugon, ana agayon na gibutang din nga dunay 10%. 10%. Okay, kaya na 10%. Unya, malitan o kwintahon nimo. Na kay 100. Pilay 10% ana? Bradburn. Pilay 10% sa 100. 10 pesos. Gamay ra na. Ano? Gamay ra kay 10 pesos. Sa so, 1,000. Pila bro? 100. Okay, mo 1,000 nabungkag na 900 na lang. No? Okay ra na siya. Sa 100,000 pila may atong kuhaon sa 10%. 10,000. Pinta takuan na ni. 10,000 naman ni, nagkadako naman ni. Wa nimo tanawa nga dako na kayo diri ang imuhang gipundo, ang gihatag sa Ginoo, ang ikapulo na alang gihapon. Og 1 million pila man? 100,000. Kung imong ibutang dito sa tight box, bugat na gyud kaayo. Lord, unsa man ni Lord? Murag hatag bawi na. Kay dako na kaayo.
Wala ta magtan-aw sa nagpanalangin, kundi atong gitan-aw ang panalangin. Gitagaan na tugbili ang panalangin, nawa na ang bilis naghatag. Ingon ni anak pagahin ang atong panahon dinhi sa kalibutan. Atong tan-awon nga kanunay kitang nakapabor apan hinumdumi nga ang pinakadako nga pabor nga gihatag kanato sa Dios mao ang iyang gihatag nato nga kaluwasan pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus didto sa Kalbaryo. Mao na pinakadako kayong pabor, pinakadako kayo nga gihatag kanato nga gasa gikan sa Dios ngadto sa iyang katawhan ang iyang bugtong anak. Ang kamatayon sa iyang bugtong anak, ang iyang dugo mo'y giula alang sa atong kaluwasan. Mao kana ang pinakadako nga gihatag kanato sa Dios sa atong kinabuhi. Gingon dinhi gyud atong makatuunan pagpangita ginato sa gingharian sa Dios. Daghan ang mga tawo nga nagahin sa ilahang kinabuhi sa dili sakto nga paggamit. Usa ka example ni ana nga ikaw nagtinguha sa katingos bawan sa imong kinabuhi, mura kag nagkatkat og hagdan. Taas kayo nga hagdan. Nya nagpadayon ka pagsaka sa inadlaw nimong pagkinabuhi aron imo makabuot ang kinapungkayan sa imong pangandoy. Kay bawo mo sa kinapungkayan? Pasensya lang mo ning tiguang ha. Ang pinakataas na ninyo nga pangandoy, moabot ka mo didto. So inyong makabuot ana, apan inig abot ninyo kinatumyan nga bahin sa maong hagdanan, pagtan-aw ninyo anaa kamo sa dili mao nga gikatkatan, dili mao nga bungbong. Tuara day sa pikas. So di ba? Dismayado kayo ta. Tungod kay ang atong gihunaw na mao lamang ang atong kaayuhan. Wala ta magtan-aw ug magsubay sa kabubuton sa Ginoo. Kung angayan ba niyang ihatag kanato og dili ba? Aduna gay gitakda nga panahon sa tanang butang. Busa ayuha pagdumala ang inyong oras. Busa unahon nato pagpangita ang gingharian sa Dios. Makita ni nato dinhi sa Mateo 6:33 unsa may gingon dinhi sa Mateo 6:33 atong basahon. Ningon dinhi apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong o kining tanan igadugang kaninyo. Naglambigit gyapon kini og panahon kay wala kita masayod kano sa ihatag kanato sa Dios ang kulang nato. Apan usahay magsige tagpaabot kun unsay kulang apan ang atong kinabuhi sobra na di ay. Kay usahay mo tukar ang ato ang pagka-greedy. Nagtan-aw pag ta sa unsa pag ang ihatag sa Dios kanato, dili ta kay bawo makigbahin sa panalangin nga gihatag sa Dios kanato. Sa Salmo 39, versikulo 4, nagingon, Ginoo, pahibalo ako sa akong katapusan. Matod pa ni David. Ang gingon ganiya, sa versikulo, nagingon siya nga ang adlaw, paihap ang adlaw siyang kinabuhi. Karon ingon siya, pahibalo ako sa ako ang katapusan, ug sa sukod sa akong mga adlaw, pahibalo ako unsa kahuyang ang akong kinabuhi. Dinhi atong makita ang usa ka banggiitan nga manggugubat, banggiitan nga hari nga mao si Haring David. Nangayo siya og sa Dios og nangutana siya sa Dios kung kanusa ang iyahang katapusan. Ngano man tungod kay gusto niya nga maandam niya ang iyang kinabuhi. Apan hinumdumi nga wala gay masayod ug wala gayoy ni bisan kinsa nga nasayod kung kanusa mo abot ang atong katapusan. Gituyo kana sa Dios mga igsoon aron gikan karon maghinalig kita niya hangtod sa ato ang katapusan. Mao nay katuyuan sa Dios aron dili kita masimang sa atong kinabuhi. Nga kita mosalig gayud sa iyahang pagdala sa atong kinabuhi. Nga kita mutuo gayud kaniya nga walay lain ang makahatag og kaluwasan kundi siya lamang. Dinhi atong makatunan ang pagpangita sa ang una ang gingharian sa Dios. Daghang mga tao nagahin sa tibuok kinabuhi. Apan kawang lang ang tanan. Kay pag-abot nila sa kinatumyan, ana sila sa sayop nga dalan sa ilang kinabuhi. Busa mag-amping kita. Mao ni adunay mga pangutana. Nahigugma ka ba sa Dios ug sa imong isikatawo?
Kabahin kini sa atong panahon mga igsoon, kanusa man nato ni buhaton nga ang atong panahon hamubo na lang kayo, ang atong oras hamubo kayo, ug naingon din sa episo nga atong gamiton nga dili kita magpakabuang kun dili sabto nato hinuon kun unsa ang kabubuton sa Ginoo. Nga mao ni nagdala ka nato sa ikatulo nga punto nga nag-ingon din nga kita kinahanglan pagkamasinabuton. Unsa man ning magpakasinabuton? Kinahanglan kita kaalam ani sa Ginoo. Dili kita may kahibalo sa mga panghitabo nga moabot ug dili kita kahibalo sa angay natong eksakto nga buhaton may subay sa kabubuton sa Ginoo kun dili kita giyahan sa balaang espiritu. Na kinahanglan kita sa Dios sa matagtakna sa atong kinabuhi aron kita mahimo nga magmasinabuton sa atong isig kaingon, nga kinahanglan magmasinabuton kita sa maabot nga butang nga ato gayong masabtan kun unsa ang dili maayo ug unsa ang dili, kun unsa ang maabot nga maghatag og kakulian sa atong kinabuhi ug maghatag og kalipay sa atong kinabuhi. Busa kinahanglan gayud nga ang ato ang tan-awon gingon din ni 17 unsa may gingon dinhi, ayaw kamo pagpakabuang. Kung dili sabta hinuon ninyo kung unsa ang kabubuton sa Dios. Simple na gyud kayo ang giingon dinhi sa maong bersikulo. Sabta hinuon ninyo. Kanang sabton mga igsuon dili na sa ingon nga nakasabot lang ka apan kun dili nimo wala nimo buhata. Kani ikaw nakasabot lang nga mao ni buhaton pero dili nimo buhaton, labaw pa ka sa wa makasabot. Labaw pa ka sa way kaalam. Tungod kay kun dili nimo na aplikar sa imong kinabuhi, kanang butang nga mawagtang lang na o dili na nimo mahinumduman. Busa magpabilin nga ang mga butang sa kalibutan mo'y imong mahinumduman sa kanunay nimong giatubang. Paano ang bililhon kay mga butang sa Dios mawagtang tungod kay gibaliwala kini nato. Aduna ka bay personal nga panahon sa pagbasa sa pulong sa Dios? Way mo isa pa kamot be kaysa sige basa din Kuro day ni isa, nga dili ra ba ko tigbasa. Bisa, importante na mga igsuon, no? Kay mao na atong kinabuhi. Kinahanglan kita nga kanunay kita aduna gyud tay personal, no? Dili sa ingon ani, personal gyud nga panahon sa pagbasa sa pulong sa Dios. Ikatulong pangutana, nagdaig ka ba kanunay sa Dios? Imo bang gidaig ang imong hari? Imo bang gidaig ang Dios nga naghatag nimo sa tanan ug sa imong kinabuhi? Una ato naon mga igsoon nga dili importante sa oras. Kung unsa imong nahimo apan kung unsa kataas ang panahon nga imong gigahin diha sa buluhaton sa Dios. Kung unsa ang kataas sa panahon nga imong gihimo alang sa kayuhan sa imong katawhan nga madala ngadto sa tiilan ni Hesus. Mao kini makahatag og dakong kausaban sa imong panglantaw sa oras, sa imong panglantaw sa imong panahon. Mao na gingon diha sa Mateo 25:40 nagingon niya nga wala man diha sa screen, unsay imong gibuhat sa pinakaubos nimo nga isig kaingon igsuon. Mao na imong gibuhat diri kadako. Inumdumi. Ang matag usa kanato bililhon sa Dios. Mao kinahanglan kita magmasinabuton. Dili paigo ang pagbaton sa usa ka butang. Kung ikaw anaa na ning butanga, apan dili kini igo ang pagbaton sa usa ka butang, kinahanglan nga imo usab kining mahibuluan kung unsay buhaton niini. Kung unsay gihatag kanato sa Dios nga panalangin, kung unsa kadako ang panalangin nga giandam kanimo sa Dios ug imong nadawat, hinumdumi nga dunay tuyo o katuyuan ang Dios kanimo nga mahibalo ka kung unsay buhaton niya ng panalangin nga gihatag sa Dios. Kinahanglan kita magpakabana kung unsa ang kabubuton sa Dios niya ng mga panalangin nga atong nadawat. Base sa iyang mando nga maglakaw diha sa kaalam, matud pa sa Episos 5:15. Ug magpahimulos sa higayon tungod kay dautan na ang panahon karon. Gitapos kini ni Pablo sa pag-ingon nga ang mga Kristohanon kinahanglan dili magdanghag. Dili kay ka magdanghag, kay kinahanglan sila nga magminampingon. Dili sila magpakawalay kaalam, kinahanglan sila maalamon sa pagpili sa ilahang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ang gipasabot ni Pablo mao katong mga buhat nga dili maayo og mga pulong nga ilang gisulti. Dili mahinungdanon, dili nagpahinumdum si Pablo sa nagbasa nga mga pagpakabuang-buang sukwahi kini sa pangandoy sa Dios. Ang gingon ni Pablo, iyang gipahimduman ang nagbasa ning mao mensahe nga dili magpakabuang-buang tungod kay kini
sukwahi kini sa pangandoy sa Dios sa atong kinabuhi. Dugang pa ni Pablo gaingon siya, nasayod sa panultihon nga kasagaran nagsulat sa pulong nga susama sa karugan. Ang panultihon ni Solomon nag-ingon dinhi, ang usa ka anak nga maalamon kalipay sa usa ka amahan. Apan ang usa ka anak nga buang-buang kaguol sa iyang inahan. Makita nimo nga niya na mong bersikulo opposite siya, makita nimo asa ang maalamon, asa ang dili. Makita nimo ningon si Solomon nga ang maalamon nga anak kalipay sa amahan, apan ang buang-buang kaguol sa iyang inahan. So dako kayo og impact mga igsoon. Sa 17:25 sa panultihon nag-ingon ini, ang anak nga buang-buang kasubo sa iyang amahan ug kapaitan sa nanganak kaniya. Tiaw mo kana. Kung ikaw dili magpaka maalamon ug usa ikaw ka anak nga nagpakabuang-buang sa imong kinabuhi, ikaw kapaitan sa imong inahan ug kasubo sa imong amahan. Dako kayo og mahitabo. Kinsa katong maalamon naglikay gayud sa pagpuyo nga dili maalamon. Ang kalainan si Pablo nag-auhag sa magbabasa sa pag-ila sa kabubuton sa Dios. Nagsulti siya mahitungod sa kabubuton sa Dios sa tibuok sulat sa Episo. Kung makita nimo sa tibuok Episo, ang iyang mensahe dinhi naghistorya gayud siya o nagsulti siya mahitungod sa kabubuton sa Dios. Atong bisan pa atong tan-awon sa Episo 1, uno nagingon si Pablo, apostol ni Kristo Jesus, pinaagi sa kabubuton sa Dios. So atong makita dinhi nga bisan pa man gani si Pablo nag-ingon siya kabubuton sa Dios nga nahimo siyang apostol. Sa 5 siya nagbuot ng daan nga kita mahimo niyang mga anak pinaagi kang Jesucristo, sumala sa tuyo sa iyahang kabubuton. Ang tanang mga panghitabo sa ato ang kinabuhi subay sa kabubuton sa Dios. Busa kinahanglan kita nga dili kita magdanghag, dili kita magpaka dili maayo sa atong kinabuhi tungod kay ang tanan nga gihimo sa Dios iya gikan kini siyang kabubuton ug alang kini sa inyong kayuhan. Sa taga-Efeso 1:5 nag-ingon siya nagbuot ng daan nga kita mahimo niyang mga anak. Siya nagbuot ng daan nga kita mahimo niyang mga anak, pinaagi kang Jesucristo sumala sa tuyo sa iyahang kabubuton. Mao na ang atong gaingon sa ako nang ginaingon nga ang tibok mensahe, halos tibok mensahe ni Episo ni Pablo, mahitungod kini sa kabubuton sa Dios. Ang gipadayag sa Dios naglakip og klaro nga kabubuton, ang gipadayag niya klaro kayo nga iyahang kabubuton. Ug katong mga katawhan, mga kaigsuon nga nagtuon sa pulong sa Dios, mahimo gayon nilang pamilyar ang paglantaw sa kinabuhi nga mao ang gusto sa Dios nga mahitabo kanila. So kung atong tan-awon dinhi ang gisulti dinhi ni Pablo, ang kining pagbasa sa pulong sa Dios mao ni naghatag nato giya. Kay matod pa sa Timoteo 3:16 nag-ingon ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios ug mapuslanon alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamalandong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto diha sa pagkamatarong. Dako kayo kapuslanan ang pulong sa Dios matod pa sa 2 Timoteo 3:16. Magpanudlo, magbadlong, magtuliid, ug magpagmatuto diha sa pagkamatarong. Mao na atong tan-awon mga igsuon nga dili na basta-basta ang pulong sa Dios. Dugang pa pagampo ug maalamon pulong sa mga hamtong nga mga magtotoo nga makatabang kanato, mga pagampo sa hamtong nga magtotoo nga diin anaa sila diha ni Kristo, mao kunay dako makatabang ang ilang pagampo alang kanato. Mao kana mga pagampo nga dunggon sa Dios, gihimo silang galamiton. Nya gihimo silang galamiton sa pag-ila sa sakto gayon nga aplikasyon sa kabubuton sa Dios bahin sa ato ang kinabuhi. Ang nakapait mga igsuon kung ikaw mubiya sa pagkadili maalamon, may tumpawa ka gayud sa bungaw sa kalautan. Apan kung ikaw magpabilin diha sa imong pagkamaalamon, makatutok ikaw og maayo og klaro diha sa pagsabot sa pangandoy sa Dios sa atong kinabuhi. Aduna gayoy pangandoy sa Dios ang atong kinabuhi. Kinahanglan masabtan sa mga magtotoo ang kabubuton sa Dios. Ang pulong masabtan labaw pagyud sa atong nahibaluan nga kamatuoran. Doon natin nahibaluan ang kamatuoran apan ang pulong sa Dios daghan pang ipadayag kanato nga labaw pa nato nga kinahanglan nga wala pa nato masayri.
Ang masinabtanong tao makahimo paghiusa sa lagda uban sa butang nga gilaraw. So ikaw masinabtanon ka mga tao magkahiusa kamo diha sa paglaraw sa usa ka butang sa inyong panglantaw sa inyong kinabuhi. Inyong makita diha nga kamo gigiyahan sa Dios tungod kay kamo nakasabot sa kabubuton sa Dios. Ug ato gyud masabtan ang kabubuton sa Ginoo pinaagi sa pagpamalandong kung unsa ang paagi sa prinsipyo sa kasulatan. Kung atong basahon ang kasulatan, anaa ang tanan magamit sa ato ang kasinatian. Mao ni ang pagpanglihok sa mga maalamon nga tao. Kinahanglan atong tan-awon ang atong kinabuhi, ang atong pagkamaalamon, ang atong pagsubay sa kabubuton sa Dios, sama usab sa pagtan-aw sa Dios kanato. So kinahanglan dili kita mahitumpawak, dili kita masimang mga igsoon tungod kay mga Kristohanon nag-apply sa ilang kasinatian isip, gauge, ugiya, sukdanan sa pagsabot sa lagda sa pamatasan. Sumao na ang atong makita dinhi nga dili gyud mahimo ang usa ka Kristohanon nga magpakabuang-buang. Dili gyud mahimo sa usa ka Kristohanon nga magpakawalay kaalam tungod kay mao kini ang lagda sa pamatasan nga gisubay sa Kristohanon diha sa pulong sa Dios. Ang atong makita sa kinatibuk-an nga kabubuton sa Dios diha sa iyang pulong. Ato sa makita ug masiguro nga ang kabubuton sa Dios sa matag usa nga magtotoo pinaagi sa paggamit sa nabilin nga prinsipyo sa pulong ug dili kini nato makuha kun dili kita mosalig sa Dios. Busa atong ampingan ang atong kinabuhi. Numdumi nga ang Dios maghatag kanato og bag-ong kasing-kasing. Nakita sa Dios ang inyong pagkabag-o, nakita sa Dios ang inyong pagkamatinud-anon, bag-ohon ang inyong mga kasing-kasing nga gigamhan na sa walaang espiritu. Ang bagong kasing-kasing nga ihatag sa Dios kaninyo aron mahimo kamo nga maalamon, aron mahimo kamong mapagbinantayon ug mahimo kamong masinabtanon, kasing-kasing nga ihatag sa Dios nga bag-o, nga dili kamo maglakaw, nga maalamon pinaagi sa inyong kaugalingong kusog. Nagkinahanglan kita ugiya ug gahom sa balang espiritu ug grasya sa Dios. Paglig-on kanato sa atong paglakaw sa atong kinabuhi, samtang nagpaabot pa kita sa pagbalik ni Kristo. Inumdumi, kinahanglan, magmaalamon. Kay gitawag kita nga magkinabuhi, nga maalamon diha sa Dios. Ikaduha, inumdumi, kinahanglan magbinantayon kita. Kay gitawag kita sa magkinabuhi, nga ingon ini. Magbantay ta sa atong kinabuhi, sa atong mga lakang, magbantay kita sa atong mga gibuhat, tungod kay ang Dios nagtan-aw usab kanato ug nagtimbang sa atong mga gipangbuhat sa atong kinabuhi. Katulo magmasinabtanon kita ug kinahanglan nga atong masabtan kung unsa gyud ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Mao ni ang tulo ka punto nga atong gi-sharean karon ang mensahe nining Efeso nga gihatag kanato ni Pablo nga diin ang importante kayo kinahanglan nga hibaluta sa kabubuton sa Dios. Ingon ini ang atong kinabuhi, ilabi na gayud nga kung kita maglakaw diha sa ato ang tagsa-tagsa kapag kinabuhi, kinahanglan atong susihon ug mag-amping kita sa dalan nga atong paglaktan tungod kay ang kaaway anaara sa palibot. Busa kinahanglan mosalig kita sa Dios, musubay kita siyang kabubuton ug kinahanglan kita magmaalamon. Amen. Magampo ta mga igsoon. Gamahanan nga Dios, salamat Ginoo sa imuhang gihatag nga mga pagtulunan ining kapunon. Salamat Ginoo God nga gitudloan mo kami nga mahimong maalamon, mabantayon sa among kinabuhi Ginoo tungod kay kun kami lamang wala kami mahimo. Apart from you Lord, wa mi mahimo Ginoo. Busa salamat ining imuhang paghatag kanamo og pahimangno pinagi sa imong mensahe nining kapunon. Dalaygon ka sa walay katapusan kini ang pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.